Ada pa yung sa ka text sa tutik paminaw, Sir Mark, ha? Kalabot gihapon kang kagawa, Jeffrey. Starring man kayo nis kagawa, Jeffrey Turalba. Sir, sige ra gyud na siya. Sara ba to, Padara. Sir, sige ra gyud na siya og babag sa mga maayo nga plano sa mayor. Babag sa maayo. Sa maayo plano sa mayor. Wa may di maayong plano si Mayor Altax. Ambot unsa iyang tuyo, sir. Manay dakong pangutana, unsa kunoy tuyo nimo kagawad? Jeffrey Turalba. Siya na gay makatubag ana. Nya ato ba yang Gi-imbitar. Imbitar siya diri, ha? Okay. Nga mo are dire. In fairness. Aron nga mo tubag ani pong mga iyang mga Ano sa to, Sir Mark, nga ang pangutana? tigbabag sa mga maayong plano ni Mayor Al. Sa may rason gupod nga Babagan man. sige makagbabag. Hmm. Di ba? Good morning adto kang May Abad. Nagtanaw karon no. Si May Abad. Good morning po nimo, ma'am. Sige nya, mohangyo na lang ta diha sa lungsod sa Duiro, silingan ra ba na nato, Sir Mark? Malabyan ra ba na nimo perme? Mga konsihal, tanan-tanan yung mga opisyalis. Civil service man para bagyo ron. Civil Service Month. Ang katawhan ang ato alagaran, ha? Dili ang atong kaugalingon nga mga ambisyon o kung sa mga plano nato sa politika nga karon dili pa panahon kay mao pa tuig pa mo diha naglingkod. Gamita ang panahon alang sa pag-alagad sa katawhan. Onya gawas pa dayan ni Sir Ped nga chairman sa Committee on Appropriation. Chairman po ni Committee on Environment. Kini gihapon Si Kagawad Honorable Jeffrey Jefferson Turalba. So angay niya tutukan ning mga problema sa environment diha sa lungsod sa Duero. Dili kay manghilabot aning muingon Mark Munton tigsulsul ni Mayor mo kunong nasukos Mayor. Si Mayor akong nakita niya wa masuko ninyo. Wa lang kasabot ninyo, wa lang kauyon ninyo. Wa man na masuko kay og nasuko pa na di gay rumentado na, di ba? Ikaw masuko, di ba? Manguan man ka? Mang numbag man kag masuko ka? Kay narabag yung po'y opisyalis sa gobyerno nga. Nakani po dahil si Kagawa Jeffrey. Nasuko, manay ka ni Adto, nanumbag ni. Bitaw kinaiya po ngayon anak. Maday kasuko niya. Mauna si Kagawa Jeffrey Turalba. Nanumbag. Ay. Kay nasuko. Pero kaning giingon niya. Sa igsumbag, Sir Mark. Tawang yang gisumbag. Ano po'y manumbag saging? Saging ra. Okay na. Tawang yang gisumbag. Musukol. Nisukol pa po nagsumbag. Insukol po. Kaya nakigariglo man. Mana nga akong ipahibaw nga wa na siya makuha ninyo masuko. Aron kagawad, Jeffrey, minus kagawad doon. Si Sir Mark na po yung istorya. Are, tubaga din sa radyo. Wa lang siya. Nanumbag kuno ka. Atong panahon lagi. Ingna ko og di tinuod. Ingna ko og bakako no isulti na sa sangguniang bayan nga dili tinuod ni kung gisulti. Nga nanumbag siya. Sure ka ana, Sir Mark? Mao na nga. Nabay blatter ana? Ha? Na-blatter. Na-blatter. Gawas ka na-blatter na ibawaan pa yun mga katauhan. Kaya atubangan sa munisipyo na atubangan sa simbahan sa lungsod sa Duero na nahitabo. Wa ba ni file og kaso ani? Wa kana mo wata kahibaw kay ila man na. Ila man na nga personal nga conduct unbecoming. In English na Basig wa siya kasabot ana pod. Ang public official dili dapat ingon ani ang kinaiya. Ihimplo ka sa katawan. So kung tinuod ni nga inig kasuko sa to manumbag. Ay kapiligro ba ya oy? Mao na nga may lag ako iyang sumbagon. Kay mudagan. Kay mudagan mag. Kanya agi ang gisumbag kay hingbaos mo pod. Ay, bita. Boxer telepon ba? Sumbagay yun. Mao ni si Kagawa Jeffrey Turalba. Wata mag ayaw oy. Kita gasulte lang tag unsay angay natong isulti nga record man kani may kalabutan ang lungsod
sa Duero. Still alive. Karon mo sulti siya nga gasulsol. Pangingan ko no be. Og usa ka butang nga akong gisulsolan si Mayor Alta Colad. Kaduha po ang imong pagkaway respeto sa inyong mayor. Sa ato pa, mingong ka ang inyong mayor sa lungsod Duero. Badag sulsol-sulsol. Pag sure, ay, Okay.